Pito ka mga mananagat ang naluwas sa mga tripulante sa barkong miagi human nitikyaob ang motor bangka nilang gisakyan. Samtang barko nga gigaid sa pantalan sa Consuelo sa Camotes natikyaob usab tungod sa kusog nga hapak sa bawd mugna sa bagyong Agaton. Ani ang report. Kina actual rescue operation sa pito ka mga mananagat nga nang langoy sa kadagatan. Natikyaob ang gisakyan lang motor bangka sa tunga-tungang bahin sa Ilongos, Leyte ug sa Camotes. May nalang kay naagian sila sa barko paingon sa Sugbo ug naluwas silang tanan. Matod sa Coast Guard official, nga gipasidan anadaan ang mga tao sa dili paglawig kay dautan ang panahon apan wa mo patuo. Gipaabot pa nga moduso sa ilang marine protest ang kapitan sa sakayan. Na-rescue sila at wala man tayong natanggap na injuries or casualties doon sa mga person na nakuha doon sa dagat. Samtang usa-usab ka barkong gigaid sa pantalan sa Consuelo sa San Francisco, Camotes ang wa pasaylua sa bawd. Gihampa kinig kusog hinungdan nga naunlod ang bahin sa barko nga adunay sulod nga lana. Nagagawa sinuon ang 14 ka mga tripulante nini. Gimonitor na sa Coast Guard kung wa by oil spill mugna sa pagkaunlod sa barko. Based on the initial inquiry conducted, meron siyang diesel fuel on board but sa ngayon wala pa naman tayo natanggap na may mga oil spill doon sa area. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.